kuha magpa-akin na mo sa akong content, ma'am ba? Pajak page mo, ma'am? Sa tunay gid, ma'am? Sa tunay gid, ma'am? Restaurant? Tara, pugso na to. Ako sa dito. Isa na laki ba yapon? Sige, pwede, sakay mo. Sige, abot ako dali, ha? Okay. So, urag na pa sila lakaw, ni-decline sila. So, okay lang, ita na pataglain. Okay. Okay lang, pagsabot lang ta. Ngayong adlaw mga bay, welcome to Junkie Boy TV, Free Rides. Nanadita sa part 2 sa akong day 1 vlog. Daghang kayong salamat sa tanan mga nisuporta sa akong first video. Na-appreciate kayo na ako ang inyong oras sa pagtanaw sa akong mga videos o reel sa Facebook. Salamat sa inyong mga feedback, sa inyong pag-follow o pag-like sa akong Facebook page. Special shout out po kay Ma'am Inday, ang akong first passenger sa akong first video. Salamat kayo ma'am sa imong pagsalig. Na-request og shout out ang uban na atong mga followers sa atong Facebook page. So gi-flash lang nako sa screen inyong mga pangalan. Salamat sa inyong suporta mga bay. Pagkuman ako og hatod kang Ma'am Inday, taas pa akong oras, mauto nangita ko laing mapasakyan og libre. Pero unfortunately, ang sunod unta nga akong ma-invite, wala na dayon kay naibag-o ang ilang una-una. Ana gid lang kinabuhi. People change. Mao nga move on lang ta sa next passenger. Pareha na pud ta sa kinabuhi. Kung mapakyas ta, move on lang ta gihapon ug try na pod. Normal ra nang mobaliban ng uban. Natural, na pod sa ato nga dili magsalig dayon, labi na kung wala ta kaila. Apan importante gihapon nga maminaw ta sa atong instinct. Makiramdam ta kung maangay ba magsalig o dili. Sa kinabuhi, aside sa pag-amping, lamang gyud nga panahon nga kinahanglan ta magpasalig. Unay magpasalig nato. Sahay matuman, sahay dili. Mao na kung magpasalig ta, mas maayo nga tumanon nato. O kung kabalutan nga dili ta kapadayon o kapatuman sa atong saad, mas maayo pa nga dili na lang magpasalig. Sa tinuod lang, ang pagsalig ug magkasinabtanay mao isa sa mga nindot nga pundasyon sa relasyon sa tao. Bisan sa mga pasahero ug driver ug sa adlaw-adlaw natong pakiguban sa kinabuhi. So nanapod ko'y nakita nga nagatang ang masakyan atong tan-awon ug gusto ba sila og libre na sakay. Ma'am, manakayan mo jeep, ma'am? Magpalibre sakay ko, ma'am. Magpalibre sakay ko. Atod ko sa balay, door to door. Sige. Ni-decline pod sila, mga bay. Mao nga move on na pod ta sa sunod. Nakaabot ko sa San Pedro Street. Nya kinahanglan na pod ko mag-stretching mao nga ninaog sa ko. Timing kayo kay na ako'y naabtan nga nag-atang og masakyan diri sa San Pedro Street. Ay mo kadlok ko kay naay mga kamera. Na. Ay mo kadlok libre ni. Salamat. Oh, libre ni. Wala mo ko ilaing trabaho una sa balay. Manamang kog laba, manamang kog atiman sa kong mga anak. So nag-vlog na lang ko. Ha? Oh. Ikaw naman, sir. Ang page na ko sa Facebook is Junkie Boy TV Free Rides. Bago ko nagsugod. Bago ko. Maguro na ginagsuot. Oh. Ikaduha mo karon nakasakay. Naapoy tulo ka buhok ni Balibad. Hadlock. Madlok. Pero kini ako tinud-an na yun eh. Wow. So makaulay mo karon sa inyo komportable ang inyo paminaw. So kisay una dol-dol sa inyo Yun ako, sir. Yun na lang siya, sir. Asa siya? UM. UM diri Matina? Oo. Ay, sige. Kani bahala na siya. Sa kuan ka sa Central Bank. Sa Central Bank po. Asa ba sa Central Bank? Di Sutherland. Doon na siya sa City High? Central Bank dirigid sa may Central Park siguro. Central Bank, oy. Diri lagi. Oo, di na. Ano? Na special ba? Bantayanan gani? So, nag-eskwela siya. Yeah. Oh, nag-spila. Pero makaya-kaya ra gud ang yabag kuan sa iyang kondisyon. Ako nagabantay mo sa nag-special bed. Pero, gita ka. Tuo gid siya. Ayaw mo kadlo ka kay nay kamera ha. Oh, nay kamera. Unahon nato ang sa UM. Grabahan ka dam? Opo, sir. Pero diyan na lang ka sa kanto dam. Okay, kanto na lang po. Okay, pero maglisod ta diyan no? Oo. Okay. Ano lang kasi, nasa gabahan ko. Diyan man ko sa UM nag-spila sa una dam. Scholar ko diyan sa una. Sa UM. Dugay ko diyan, pito ka tuig. Ako gyud ang gikuha og study. Lisod lisod kay dili mo sa kayang uban. Madlo. Mutalik ko dili mo tingog. So dili ako sila pugson.
Oh. Ninaog lang ko ganina, kay sige naman ko drive-drive, tindog po ko, kay manata di akong lubot og sige drive-drive. Hindi taga dire lagi kaya. Kaya dali, lumad ko diri sa Davao. Lumad ko diri. Ito magubigyan nito pabalik ko ang ba. Ah. Mag-unsa man duwa? Magkauban kami sa trabaho. Asa mo nagtrabaho? Broken Share nga hospital. Okay. Sa sunod, atang-atang lang mo gyapon diagon bisig mabalikan ta mo karga sa kuhon. Sige lang kay na-record naman mo dali, makita gyud mo sa Facebook ko. Pero but ano kaya kay isa. Dili man. Sus, ang kuan lang man gud nato ani kining gamay kalipay ba makatabang ta sa gamay nga pamagi. Kasi na ako yun. So rest day na ninyo karon. Dili, nagwagaro mo pa uli. Mo ba? Out kami. May das gay. Banal ako siya kalit ikuan. Pero karon no sa iyong nabati karon di sa Davao ba, maglisod na gid mo sakay libra sa una no. Oo. Lahi na gid no. Lahi na. Oh. Sa tumog yata sa kadaghan og mga sakyanan tapos Ani man gud ni siya ang kuan, daghan ang tao sa Davao, daghan ang sakyanan pasabot ni asinso ang Davao. Wow! Di ba? Eh kung pangit ang pamalakad sa Davao, wala na tao diri. tapos gapira na taga-Torian ko no kung ako Ah. taga-Torian ang gid ko sa una. Ah. Lisod ko kung sakay. Kabalo Lisod kaya, oy. ako pag yung kuan experience kay sa kalagot ako hiking bitaw na ko tanan nag-walk Nga. ako padulong gikan dili San Pedro padulong dito sa Bangkal. sa Tuwin. Nakaya gid mo. Oo. O ba? Pila, Sige. pila ka oras? Mga naabtan ako alas 11 uy. Gikan ka nagbaktas sa orasa. Mga alas 4 ko nagbaktas. Hapon? Hapon. Lah. Masabos ko alas 11. Kung nag-drive ko ano, abot na ko Cagayan na ba? Lagi nagayo ko sandal pag ko kay. Unsa man to? Di Strike? tinila lang nako ha. Strike na iwilga unsa ba? Dili kanang kuan gud kanang Naglisod na jud kag sakay. Nagsuglisod gid ko kay puno-puno ang ano jeep. Ulan. Dili gud ulan. Ah. Lisod jud gayo. Lisod gid kayo kay hasta hapon na basta magsugod nag alas 3 mao na Oo. gud na. Tapos dito pigid ko sa UM ibaklay bitaw na ko na gid Mm. kuan UM dito sa San Pedro. Oh. Dagta kay pa kog bangka diri sa may ano diri bangkiruhan. Dire, tabok ka dito. Tabok dito tapos ang dawa hantod kuan coastal. Tuyo ko dito. Kag usok ko anang nagkatawa ni ko ditong tawagan sa mga ate kay meron daw gipabaktas na ko mga ano na ako daw kay kuan na daw ko kanang kusog daw ko mga baktas kay hiking man ko nag-hiking dito. Tapos sila gipamaulan niya gikabul kalintura. Tapos ako nagkatawa-katawa ako. Basig gusto mo mag-shout out oh? Shout out mo po. Eh, pa-shout out mo. Sa taga Broken Shire. Tawagan ako sa Philippines. Na. Shout out kong kuya kay pasakay mi libre. Thank you. Kaya salamat po sa pagsalig. Kaya salamat sa pagsalig. Nakita na tali ha. Ilang good? Noy, sultihan mo dire oy. Sige lang good. Kuya. Naay Ginoo ha, naay Ginoo. Mm, Naay Ginoo. Timan-igin ninyo always. sa kalisod sa panahon. Even wala ko nagasimba pero magtuwa. Naagid na. Ginoo. Buhat lang magmayo, ha? Sige. Madam, salamat kay Dam sa pagsalig, Dam, ha? Sige, Dam. Puon na po, kita tapon. Yes. Sige. Di katoo si Kuan ba? Imong ka mas trabaho. Ikaw ba? Sige, pangalan ni mo, Dam? Leia. Katong kauban ni mo gina, si pangalan po niya? TC. Salamat si TC o si Rhea, ha? Magsalig. Yeah. Isugot ko sila musakay sa kuha nga libre. Lisod gud kayo. Kay, siyempre, makita man ko sa uban mga tao, labi na sa social media, uso ang kidnapping. Oh. Pero wala ka na, wate plano na, kaya ato, makatabang. Oh. Mugaan na tong loob. Gaan gud kayo sa loob, makatabang tag tao. Kung kan gagawin, kung pwede gumakalat na dito kung gagawin. Wow, pwede gud, di na to na idalo. Ako gid plano pag na ako kwarta or kuan gud Wow. at kuan gud ko sa Ginoo. Kasi dito magkuan og kanang orphanage sa mga tiguang, kanang Kanang one for the aged. oh, for the agent tapos Oh. kanang dili lang pud ba sa mga bata kanang mga naarabig sa mga kilig-kilig sa mga ano ba, Oh. pangayo. Kanang mga batang layas. Please. Wow. Kanang sila kay angat ko sa tabangan. Perfect. Wait na karon dili sa mga awat. So tabangan niyo sila graphic na kanang Nagtatrabaho. Trabaho. Ayaw tagai og isda. Kaya ang isda pagkaugma maurot na. Tagai sila og unsaon mangisda para magsigi na lang sila pangisda. Ana na siya. Ang problema pud lagi Rhea, ani na siya. Di po ta magkumpiyansa sa atong mga taong ginatabangan.
Kay wata ka balo sa dagat silang nauna. Tabangan na nimo, pagtalikod nimo, libakon pa ka, dauton pa ka. Ikaw pa'y dautan. Oh. Kini, gituyo na ko ni nga content ni. Kay di naman ta magkita abot panahon. Kay isa na ni may tabo sa imong kinabuhi, pero di ni mo ni malingtan. Oh. Pero na-shock lang ko kay, alam ko na yung nag-offer ang mga inana. Pero ako, pwede, hindi ko mag-vlog ka na mga inana. Ah. Pero saan mag-vlog ko, pero makita ang video ko sa isa katao na ano, kana puutan, ana. Murag gaan ako. Kuan man gud na siya, ana. Madam Ria, kuanon mo ginim na siya kini. Pakiramdaman gyud mo siya. Kung ang yahang tumong niya is pang tinarong gyud, ma-feel na nimo. Dili ko nang dagan sila ganina diri, nagtrabahan dito gobyerno. Masig gusto ta mo ipalibre sa kayo mo. Huwag siya mo tingog. So, alam nga, pugso naman ako. Sige ma'am, salamat kayo sa mga. Labog ko. Pero ang lalaki rin ko, di ba? Sakay mo, kay libre. Libre, nahi kamera, oh. Bantayan ninyo, magpalito sa kayo pag wala, ni. Muna headlock ka ninyo. Ebidensya man, eh. Oo. Ganto sa ako ganin na lingkod na lang itong sa diya sa isunod kay para ano ba para sakay na lang Oo. kay sa kapuno kung dito na ang Unya, bubayad pa yun, no? No. O, nalisod na. Kini, oh. Dami mong lingkod. Libre pa yun. Ihatod pa yun ka. kasi na ako kung mga tiguang na bagyan. Oo. Tapos sakay yung jeep tapos nakaplug-plug. Muna lisod, no? Na. Muna lisod kay dapat, dili mong dapat na sila magbiyahe ba? Oo. Sa pinisi mga tao na tiguang. Sabay mo mga naay wala ko din na. Wala kasi sabay sa daw. Oh, na, muna lisod. Sabangan mo pagkabot sa. Oo. Ang pangutangan na ba, asa ang mga anak? Ako, maingon ako mama nga, okay na ako'y trabaho nanginginig ako ginahan nga magpacheck up ko sa kuwan. Sa ospital. Mapugos mag-absent, ay. Hindi ko gusto nga ako ang inahan 78 years old na mapay mga sa ospital. Ako gawin wala na isang mama, huwag ilain. Ayaw ikuha ko sa laing tao. Magulang ko ta. Eh, siyempre, kung laing tao ganyan mo tabang sa itong ginikanan, muhatag mo kita. Kultura man nato na, natay hatag. Pero, papunta ka balo sa laing tao, kung sa lang, tumong. Makatabang ba o mangwarta lang ba? Na, una yan ginato as anak, atong ina. Atong ginikanan, atong alalayan. Sus, luoy atong mga ginikanan. Yung kamot, buhat lang gid maayo. Para na mo ayo, muabot si mo. Ano lang. Kaya kung mabuhat ang dautan dyan ang maabot si mo puhon. Ana. Ampo kita. Ani maganda Sharia sa akong pagtuo ba. Sa una, gabuhat lang dyan kung maayo. Ambisyon, ampo. Ihatag man. Kasi wala ka itong simbahan. Ihatag man niya. Ihatag na niya. Oo. Nagabatong dito ko yung mga kwek. Ganong gihatag mo na ano na problema daw. Pero sa kung konti, balik na tayo. Mali. Kay tungod kay nabatong dito sa mga pugod. Dilik man dito ang salaan. Ani maganda Sharia. Pag wala problema, laay kigyan kinamon. Di ba? Tapulan na ka, matapul na ka, di na ka ganang muliyo, kaya sa may problema mo na ako. Wala na siya yung mga. Wala na challenge sa kalibutan. Wala na challenge. Ano nga, yatagaan ka kung lima, masabutan ng muliyok ka. Hindi tayo ka pamagi. Diyan doon ang imo ang unsa gid imong pagkatao, unsa ka klase nga tao. So diri dapat no. Hindi agi on diri o unsa man. Tapos I-guide lang ko para mahatod ta sa inyo ha. Okay. So asa ta ron? Dire, right. Okay. So palangos ba ding mapa no? Ano ito? Mapa bigas. Okay. Kuan man dito man tuyok sa may ini mga call center yan, no? mo ganda daw na Sa Berlan. Okay. Mo ba ni? Step na ta? Di ko din, no? Sige. Wala na ako makuha gina, matabang nga sa karon. Thank you. Salamat po guys sa pagsalig ha. Sige. So, next na po. Kapon. Thank you. Sige, salamat kayo rin ha. Sige. So nakapasakay jud ko og tulo ka pasahero karong adlaw mga bay. Kompleto na kayo kong adlaw. Sa akong pagpasakay kang Rhea og PC, nakita na ko nga daghan kayo mga ordinaryong tao nga gusto sad makatabang. Bisan pa man sa kalisod. Si Rhea
Usa ka empleyado sa ospital, tingali minimum wage ra ang sweldo pero dako kayo og kasing-kasing. Wala siya pirmi magsimba, pero sa iyang kasing-kasing, pirmi siya nag-ampo og napasalamat sa Ginoo. Nangandoy siya kung pananglitan magrasyahan siya sa Ginoo sa iyang estado sa kinabuhi, gusto niya mutabang og magbuhat og charity works para sa mga nagkinahanglan. Patan-an pa kay si Rhea, pero grabe siya kakugihan og butan. Nag-ampo ko nga panalanginan unta siya sa iyang mga adlaw. Ug dili na siya magkinahanglan pa, makabaktas og 7 ka oras para lang makaabot sa ilahang balay. Lisod gyud ang kinabuhi karon. Lisod ang transportasyon. Pero si Rhea ug si Tessie, padayon lang gihapon sila pakigbisog para mabuhi ug para maabot ang ilang mga goals sa kinabuhi. Salamat kayo sa pagtanaw na sad sa akong second video mga bay. Ug ginaot unta, kamo na sad akong sunod na mapasakay og libre. Follow lang para pirmi mo makasbaybay sa akong free rides serye. God bless us all mga bay.